Si kapay lang taginaw Naa, saan ka pa nakainaw? Mangrugi nga ruden ti buyaan may. Ngala, tumakder ka ditan taginaw kan. Kita ang mga agbuy-buy akmat. Anya amot dahi ta pagbuybuyaam. Namin anon a pinampag mo. No saan a mapukaw ti tao na. Mapukaw mat ti sounds na. Hey, ay sus, pampagaman ijay likod na. Nawan man ang titaunan. Musikan Ala, mapanakon. Nagsarang-sang kulang na ito yung manok ni Tata daw. Nagmayat akaram gamay. Huwag nga Roche. Nagtaba ang manok. Ay, sa bawak. tanto manan makibuya. Maranta manan ti agtiliw iti manok apulutanin ta. Hoy. Ay, kapitan, sumungsungan. Ay, sus. Anyangay, yati arami din tangay. Ag-istorya tapay lang. Kaya naon. Mala, itulong takit iti mangan. Ay, ada kayo magayab dito likod ti paradaan. Nga agsasyak. Ha? Ay, italangan kay. Ay, kastaya. Ay, agsak ka, kapitan. Kan, raman naman tayo ti pulutan mo yung karni manok. Ay, ramanakban ka raw. Ay, mayatang kay. Ay na. Ti pinarting ay. Ay, mapanak man dita balay da pari ba daw? Kuna na idi a karnit manok ti pulutan may. Isu dita man amapan. Tagpulutan kami man iti manaw. Ha? Anya nga minti gagarayo pa dita kapitan. Ay, indak agbuya iti buksing. Ay, agsabawa. sige nga raw dahil. Kapagdalang kay. Tama nga numang rugin ti buksing. Ha? Agu makalang agpulutan iti balay da. Mabit lang. Agsabawak pa'y. Ibaglaki titay maya kadakhaus. Ay na. Ay, awisin dakdak ko araw. Tag sa siyat da. Ken karnet manok ti pulutan da. Anyam. Saanin, sabi ko. Dito'y balayon ti pagpulutanan ta. Kabayatan ti panagbuya ta iti buksing. Angem, dispensaren pare Tajay kuna kapulutanin ta. Natakaw higay. Anya? Panakairan-ranan na betin pare? Yan. So, ito'y langin kurnay. Ti pulutanin ta pare. Ha? Ay, nakapapgad ba ti kurnik? Makapahiblan tayo ta. Ka nakapapgad. Malam to ka kakitin pare. Tagbuyatan. Magrugay. Ay, kure ka. Takita mano asino ti manok ko. Ay, di nakaren. Sika nga pare. Jay puraw mo kanya pare. Datan di rugidan. Dinanong na na. Ay, dinanong na na. Nabakan di nakapuraw. Ay, gunggunam. Sige, danugan. Sige. Ay po, naibulata pa ng kantyaw mo na di manok ko pare. Sige. Madimot di basta pare. Danugan ba? Inaya din yung ngayon at light TV mi Kuwaraw. Pay namin nga irwar mo man tataba daw. Nauma siguro ni Tata Badungay nga doon ti agbuy-buya. Kaya nagdakkel ngamin ti TV na. Ilako kaon. Ha? Nanipot adaday ta TV. Saan din nagluto ni Tuyang kaw. Anya? Ito lang nagbuy-buy at tararamidin na. Aya? Uray siya. Simadutak mo tay. So ngay ilako kan. Ay, gatang naman usay. Oho. Dakkel aja TV medyo balay. Malayo na yatin yung ano da. Magasgasan lang tayo ta. Bayadan niyaw. Apay akan na yun nga umay dayjay abalaw nga ado ti kalding na dito'y barangay house. Kada umay dito kahit nimot kagawad kwa ng tidamagan na hanggang. Ay, apay, awan ni kagawad ko nang. Awan pa'y matangkail. Isumot ti agduty ita. Apay nga awan kat aldawan. Diyan mo Ay, kaman kitain. Tawan mabati dito'y barangay house. Mapanak iti ayan ni mo yun. Sige hanggang. Mapanak iti Teresina na. Tay nakayaban. Ay, numaya ba? Umay kaadagaw sa kada papanak. Ariglada, hanggang. Ay, mangangay tayo iti meeting. Ada nagreklamaw. Gapo iti panaglangan dagiti daddo mga opisyal. Unarod hanggang. Handa pa'y nagreklamaw. Nga da ka no nagibulos iti tarakanda. Ha? Kat nag-aarab na ka dagiti mula. Ay, makapasuron dagiti nga opisyal. Sa dalaw may, no alaan dati honorarium da. Kas kumaita. Awan pa'y ni kagawad kwanang. Ay, into ka no'y may ni babalo. Gumaringging tumanin.
Kasla ubing ako manatawa dito'y barangay hall. Wen nga raw, nagalas akitaan. Inton umay dayjay ababalo dito'y barangay hall. Pagawidam tuman, wen. Imbagak nga rod na ita. Yung nakaungat kitday. Kunaan na kanya. Ah. Ay, kukuham na ito'y barangay hall. Kunaan na. Ay, sa bagay kit dengem. Aha, disturbo mat no daduma. Chip, nagaduti pa paramid ni Kapitan. Ho? Kung nga raw. Bila maumuma nga, ibabaw. Kung nagtumot namin kang ka, asantan na lumablabas dito isang wanan ti balayta. Ha? Kita man. Nagadun tinang ibaunan na katata. Pidutan ta ka na. Tiwara dito igit ti kalsada. Ho? Ala, partakam. Ha? Lepas ang kadagaw. Huh? Tumalpas. Tumaraytan. Anya? Ay, sige. Kasta ti aramidin ta, Chip. Adun tumanan ti pangibaunan na kadata. Ayan nga tanda ko arog. Nalpas da nga tan, da ipapaaramid ko kada kwada ije igit ti kalsada. Ay. Nasiputak mo ta nagpidot-pidot da iti wara dito igit ti kalsada, Kapitan. Kaya, napanandalay. Ada kumapay pangibaunak kada kwada. Timaray damot itay. Sa dino pa'y ayat ti pangibaunam kadakwada, Kapitan. Ay, walisan da kuma, jasagwanan ti barangay. Hul, ay, apo. Siyakod, di mang walays paray. Na, Ayan na, di walays. ay, paray. Saan ka galing? Mangkikita nga raw, teramiday. Ha? No makatulong nga, dito barangay tayo, paray. Uy, Ay kay nasaya at manukasta. Kaano ka pa'y nagbalin ama nagtulong? na. Ewan nga paiso paray. Managtulong ka matin. Ay, kituwin mo't paray. Nagbalbaliwa nga minay. Ha? Kaya't ko itan, ngagbalin a pagwadan, a bumarangay. Ayan na di walays paray. Tay nakwalisanay, tay tasangwanan ti barangay hall. Ay, kagawad. Ay, walis mo ngay. Ipabulod mo pa ilang ka ni pare ba daw? Tanay, kagagagitan na. Sige, Kapitan. Mabitlahin, tay nakalaan. Ala. No, kaya't mo paray. Saan lang nga di sangwanan ti barangay hall, ti walisa. Ha? Uray pa di aglawlaw, ti barangay hulayng. Ay, nasa sayo yan. Ay, nukas kumakan ka amin a kabarangayan. Ay, nagmayatin. Kas kalamagin insulto mo't pare. Apay akita ang tirupak sa kaumisem-isem iti pis-pisay. Kay sumunga dak, nakasanggir ka, iti tugaw mo. Nakakidem ka, nakanganga. Na, Nagalastit surang pare. apay kumaan na alas. Nag-overtime kami idirabi ay. Nakipagrondaak. Bareng maranaan may, nagitiag tatakaw. Habita ka launay ngamin na kapitan pare. Kapitan ka. Kakit makipagrunrundan. Yay. No siyak ti kaskin ka, agmandarak lain kadagiti kagawad, kagtanaw. Kaya't ko nga ron idatulungan. Saan kat nga agmanmandar lang? Iswa nagalastit sura man nakakidam itay sumungo dak ditay. Na, Di naglatultuladan pare. Anataer na kanayon. yay. Pabida ka launay ngamin kay.